dagan ka pagkakonsihal sa Compostela. Naapoy mga nadumog-damog ng mga pangutana o komentaryo nga taga Canada man ka. Unya bago ra daw kani uli sa ato ang lungsod. Unsa ni ka tinuod, Kuya Julius? Nindot kayo ng pangutana. Salamat nga aron matagan kamo og lamdag anang inyong mga gikatingala ngano ni kalit ko og salmot aning bugnong lugaynon din sa lungsod sa Compostela. Una sa tanan, bisan ako nakuratan sa ako ang nahimong desisyon. Pero tungod sa akong mga nakita ug nasinatian sa akong pagngadto nganhi sa lungsod, mao nakaamgo ko nga musulod sa politika aron makahatag og kabag-uhan sa perspektiba sa lideres ug sa mga programa sa lokal nga programa. Kaduha, aron makahatag kita og option sa atong mga constituents kay gapadayon ra pod ang mga traditional politicians nga walay gibuhat sukad nanagan. Magsigira og tigom og pamalit sa mga boto, kinahanglan naa kay 3 million pesos para makadaog ka sa eleksyon. So, kung ang Compostela adunay 50k ka mga botante, na siya budget nga 60 pesos kada botante. Matay, ana na ang value sa mga boto karon, pag 60 pesos lang. Halata kayo, buy now, buy later. Diba no? Lain kayo ba? So, ikatulo, opsyon sa kausaban nga ang tinuod nga serbisyo publiko. Ang pagpanerbisyo sa lungsod ang usa ka risko, usa ka sakripisyo nga diin mabahin ang imong oras nga mahatag sa imong pamilya kay tungod aduna kay responsibilidad sa imong lungsod. Pero murag dili kini tinuod kung ato ang tan-awon ang kasamtangan nato nga lokal nga panggamhanan, instead gihimo nila kining negosyo sa ilang pamilya. Naniguang na lang sige balik-balik og lingkod sa pwesto, pero kung ato ang tutukan ang iyang nabuhat, mas taas pa ang listahan sa utang sa kadaghanan katawhan sa tindahan. Walay nabuhat, gapabugat pa kay gasayang-sayang ra sa pundo sa lungsod. Pait lagi. Pero mao na maginay tagad sa ato ang pamulitika diri. Bisod na usabon, pero kaya pa. Dili pa ulahi ang tanan. Ikaw pa, opsyon sa tinuod nga kalabuan. Sa gikatuki nako, tutukan nato ang mga programa sa kandidato sa kasamtangan. Trip lang, one time lang. Unsa ang ilang plataporma o programa aron makatabang sa katawhan sa Compostela. Philippines is an agricultural land. Nabinagyon ang Compostela, samot, puro mag-uuma ang katawhan. O ang pagpanguma ang panginabuhian. Ang pangutana, aduna ba sila nabuhat nga budget man lang sa agrikultura? Naa siguro Committee on Agriculture, pero tan-awa ang budget. Naa ang municipal agriculturist, naa po siguro municipal veterinarian, pero sakto ba ang functionality nila? Kung gusto o kalambuan, sugdan sa pinakakinahanglanon sa katawan ang suporta sa agrikultura. Finally, ako ang tubagon ang komentaryo nga bago lang ko ni uli sa Pilipinas. Year 2008, nagmugna kami og negosyo nga vodka, wine ug suka nga gikan sa reject nga saging. In 2018, gahimo pud ko og kan-anan sa moang karaan nga balay. Mao katong Sugba Grill House. Kanunay ko nagabalik-balik sa Pilipinas kay never nawala sa akong kasing-kasing ang akong yutang na tawhan. In fact, daghan ko og nahatag nga mga donasyon sa eskwelahan o mga tambal nga hinabang sa komunidad.